Maayong gabi mga lods, ani akatarap karon nagbutang tag 300 pesos para palit bugas og nguyong og buwad nya nay pakapin nga utan. Kana akong gipukusan mao na diya nako nagibutang ang 300 pesos mga lods. Gisod nako nagkap sa kape. Busa kahibaw na mo og asa na dapit atak dayon mga lods, may lang pang palit bugas, nguyong, sinugbang buwad og utan bisaya pakapinan. Kahibaw mo kanang dapitag asa na dapat mga lods. Kung kahibaw mo atak na mo mga lods, aniao akong gituyok-tuyok para makita ginyo ang area ug asa gyud nako dapit gibutang. Katong akong gipukusan ganina sa permiro nga tanom, diya nako giluklok ang katong 300 pesos kana mao na ako diya dako ibutang mga lods. Og kahibaw mo asa na dapit aw adtuan na mga lods, ngit-ngit kayo ang dapita kana kita mo na diya nako dapit gibutang ang 300 pesos nga gisud nako sa kap ug kape kanang gipukusan nako tan-awa gyud na ninyo mga lods. 300 pesos kay na pangpalit bugas, nguyong, buwad ug pakapin nga utang bisaya mga lods. Kana gipukusan ako na pagayo para di gyud mo maglibog ug asa dapit. Swerte na kayo ang makakita ni mga lods kay 300 pesos na share ta ginagmay sa grasya nga atong nadawat. Busa sa ayaw na mo paglangan mga lods, maura ka na. Daghang salamat og maing gabi.